Madayaw nga adlaw matinyan sa Pebrero 5, 2022 karong adlawa. Ako si Sirlene Priscillias Cabanet o bani kami alang sa mga labas nga mga balita gikan sa lokal nga panggamhanan ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpilrabat ug ania ang atong mga headlines. Pagbakuna sa 5 hangtod 11 anyos nga mga bata gisugdan na. 694 kamatinyans natakdan sa COVID-19 sa bulan sa Enero. Sa police report, PNP is sumbong gilusad. Sa business report, 65,000 kamanok na harvest sa tuig 2021. Ethnic design sa kadalanan, gipasigarbo sa katawhan sa mati. Sa feature, Guwang-Guwang Eco-Tourism Center, hapit ng Ablihan. Kanauguman pa sa pagbalik sa Ang Mati karon. Duna ka ba'y gustong isumbong nga problema sa inyong barangay? O di ka proyektong kinahanglan ninyo nga wala matagad? Kung kamo nangitag kadangban sa inyong soliran, i-report na kana sa Ang Mati karon. Kami gadawat sa reklamo, hangyo o bisan pa man unsang mensaheng gusto ninyong madunggan sa lokal nga panggamhanan. I-report na yan! Ipadala lamang inyong mensahe hangyo o mulo sa atong Facebook page, City of Mati LGU, aron among masibya sa Ang Mati karon. Mamahimo usab kamong magpadala sa inyong video, mahitungod sa inyong issue. I-report na yan! LGU ug IMT sa Matinyans na dili magsigi ug gawas kung dili importante ang tuyo. Sa pagkakaroon ng bisaga pag-ayo ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Mati. Ay, kapuya, ito nalakaw, no? Pero lingaw kayo, bay. Ayos keto, bay. Isuda, makaginawa ning na face mask, ay. Ano, dyan na basta buhog ba-ba. Ste, kami ba na kung quarantine ka antun magawas ang imong result? Sus, negative lagi ko. Magkik ko ibati, da. Unya, imong parents, okay lang sila sa quarantine facility. Okay naman daw sila. Tubagun sa ako niya. Kasagaran ni ini, mga local transmission na. Doon saan ako siya? Masig mabitan, tas curfew. Sige, sige. Natuwa sa. Sige. Ma! Positive ko. Naglabas-labas pa yan ko. Niya ko mga amigo. Ste, okay lang ka? Kung dili kini matabang sa atong IMT, pwede tang balik sa GCQ o di ka ECQ. Tulo kasi man na lamang ang ihatag ngadto sa Mati LGU. Aron nga makontrolar nila ang padayong pagsaka sa kaso sa COVID sa siyudad. Importante ang tuyo. Ayaw na lang ang gawas. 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 Ayaw na lang ang gawas.
pagpapahis at pagpabakuna para sa ligtas na pamilya, ligtas na bayan, ang disiplinado na Pilipino, rehistrado at kailangan bakunado. Nakakarong semanaha sa 388 ang aktibong kaso sa dakbayan sa Mati gikan sa 391 ka natala kaniadtong miaging semana subay sa dato sa Pebrero 3, 2022. Kini bisan pa man padayon ang pagdugang sa mga bagong kaso apan padayon usab ang pagrecover sa uban. Kaniadtong Enero 29 adunay 71 ka natala ang aktibong kaso na mao ang sunod. Aduna sab 35 ka natala nga naka-recover na i-flash sa screen. Sa susamang adlaw adunay duha ka nakabsen ug kinabuhi na mao si MC3419 ug MC3656. Si MC3419 usa ka 91 anyos na babae sa Barangay Central. Namatay siya sa DOPMC ug adunay comorbidity na hypertension ug siya unvaccinated. Si MC3656 usa ka 37 anyos na babae na namatay sa DOPMC. Sa misunod na adlaw, Enero 30, adunay 16 ka natala nga nagpositibo na mao ang musunod. Aduna sab natala na 20 ka recoveries na mao ang musunod. Walay natala nga nakabsan ug kinabuhi sa maong adlaw. Sa Enero 31 adunay 15 ka nagpositibo na mao ang musunod. Aduna sab 50 ka recoveries sa maong adlaw. Walay natala nga nakabsen ug kinabuhi sa maong adlaw. Sa unang adlaw sa Pebrero, adunay 36 ka positibo na mao ang sunod. Sa susamang adlaw, adunay 48 ka naka-recover na mao ang musunod. Sa susamang adlaw, adunay usa ka nakabsen ug kinabuhi na mao si MC3617, usa ka 55 anyos na lalaki. Namatay siya sa DOPMC ug siya unvaccinated. Sa misunod na adlaw, Pebrero 2, adunay 42 ka natala nga nagpositibo.
Sa susamang adlaw adunay 43 na naka-recover na mao ang sunod. Samtang adunay usa ka nakabsan ug kinabuhi na mao si MC3765, usa ka 8 anyos na lalaki sa Barangay Central. Siya adunay complication na kidney disease ug unvaccinated. Sa Pebrero 3 adunay 29 ka nagpositibo na mao ang musunod. Aduna sab 40 ka naka-recover na i-flash sa screen. Samtang usa ang natala nga nakabsan ug kinabuhi sa maong adlaw na mao si MC3794, usa ka 71 anyos na lalaki nga adunay comorbidity na liver cirrhosis ug hypertension. Siya fully vaccinated. Suma total mukabat na sa 3,794 ang natala nga nagpositibo sulod sa nakabayan sa mati, diin 3,295 niini kay naka-recover na ug 111 na ang namatay. Subay sa datos sa Pebrero 3, anaa na sa 388 ang aktibong kaso sulod sa dakbayan. Samtang subay sa datos sa Enero 29, ang total vaccinated population kay anaa na sa 86%, diin 77% niini kay fully vaccinated na, ug 13% na lamang ang wala pa na bakunahan. Matud pa ni Dr. Tedros Ghebreyesus, World Health Organization Director General, posibleng ug mas daghan pa ang transmission, daghan sab ang mga patay. Wala na nila gitawag pa ang ubang nasud na magbalik sa lockdown, apan gipanawagan nila ang mga nasud na protektahan ng ilang mga katawhan sa ilang sariling gamit ug dili lamang magsalig sa bakuna. Tungod sab sa padayon gihapong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sulod sa dakbayan, gipahiubos lamang kini gihapon sa Alert Level 3. Padayon gihapon ug awhag ang lokal na panggamhanan sa mga Matinyas na musunod sa Minimum Health Standard Protocol ug magpabakuna aron maluwas sa grabing epekto na dala sa COVID-19. Incident Management Team ang pagbakuna sa mga batang edad 5 hangtod 11 anyos. Kinisubay sa mando sa Department of Health o sa National Task Force on COVID-19. Ang pagpamakuna gitakdang sugdan karong Lunes pohon, Pebrero 7. Si Vincent Luminarias sa detalye. Sugdan na sa Mati City Health Office kauban ang Mati Incident Management Team ang pagpamakuna sa mga batang edad 5 hangtod 11 anyos subay sa mando sa nasyonal nga panggamhanan. Ang pagpamakuna gisugdan sa national level ni atong Pebrero 4, kini human aprubahi sa Food and Drug Administration ang bakuna sa Pfizer isip bakuna kontra COVID-19 alang sa 5 hangtod 11 anyos. Dinhi sa dakbayan sa Mati, gitakdang sugdan kini puhon sa Lunes, Pebrero 7.
Sama sa regulasyon sa pagbakuna sa edad 12 hangtod 17 anyos, nagkinahanglan lamang gihapon ang parents' consent una mabakunahan ang bata o kinahanglang ubanan kini sa ginikanan o di kaha guardian. Lahi ang formulation sa bakuna alang sa 5 hangtod 11 anyos kumpara sa 12 hangtod 17 anyos. Ang bakuna sa mas batang grupo dunay orange nga cup, samtang ang alang sa 12 to 17 years old dunay purple nga taklob sa vial. Mas ubos usab ang dosage sa 5 hangtod 11 anyos kumpara sa mas tiguang. Sa pagsugod sa pagpamakuna sa edad 12 hangtod 17 anyos niadtong Nobyembre 2021, dunay target nga 19,231 ka mga batan-on sa maong age group ug aktwal nga nabakunahan. Ang 15,531 ka batan-ong edad 12 hangtod 17 anyos sa edad 5 hangtod 11 anyos gibana-bana ang dunay 24,124 ka mga batan-ong nagpangidaron og 5 hangtod 11 anyos dinhi sa dakpayan sa Mati nga mamahimong mabakunahan. Giawhag karon sa mga awtoridad ang mga ginikanan sa batang edad 5 hangtod 11 anyos nga pabakunahan na ang ilang mga anak kontra COVID-19. Aron masigurong bisan og mataptan sa virus ang ilang mga anak, layo kini sa grabing epekto sa sakit og dili kini mamatay. Kini si Vincent Luminarias para sa Ang Mati karon. Sulod lamang sa bulan sa Enero, miabot sa 694 kamatinyans ang kompirmadong natakdan sa sakit nga COVID-19 dinhi sa dakbayan sa Mati. Kini na ang usa sa mga dunay pinakataas nga numero sa mga natakdan sa sakit sulod sa usa ka bulan sukad nagsugod ang pandemya. Si Gford Robles sa detalye. Mikabat sa 694 ka mga individual ang nagpositibo sa COVID-19 sulod sa dakbayan sa Mati sa tibuok bulan sa Enero 2022. Ang ihap ikaduha sa mga bulang dunay taas nga mga kaso gumikan sa nahitabong surge tungod sa Delta variant niadtong bulan sa Agosto ug Setyembre sa miaging tuig. Niadtong bulan sa Agosto 2021, dunay 968 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19. Samtang sa bulan sa Setyembre, dunay 527 kakumpirmadong kaso. Apan tungod sa leksyon sa Delta Surge na pangandaman sa Mati Incident Management Team, ang pagsaka sa kaso ni adto pamang bulan sa Disyembre. Isip parte sa pagpangandam, gipakusgan sa Mati IMT ang pagbakuna o pag-booster shots, labi na sa mga high-risk areas. Gipangandaman sab sa IMT ang mga barangay health workers, hilabi na ngadto sa mga lagyong barangay, aron mahimong self-sufficient laban sa COVID-19. Subay sa dato sa Enero 31, anaana sa 415 ang aktibong kaso sulod sa dakbayan. 391 niini naka-isolate sa ilang panimalay, 27 ang naa sa ACS facility, 45 sa DOPMC, 6 sa Davao City ug usa sa SPMC. Padayon ang lokal na panggamhanan ug auhag sa mga Matinians na magtuman sa minimum health protocols ug sa pagpabakuna aron malikayan ang grabing epekto na dala sa COVID-19. Kinibisan pa man ug wala pa'y kumpirmadong kaso sa Omicron variant dinhi sa dakbayan sa Mati. Kini si Gford Robles para sa Ang Mati karon. Nagtaga na og bagoong plataporma ang Mati Philippine National Police alang ngadto sa mga katawhan nga dunay kinahanglan o impormasyon alang sa kapulisan. Ang PNP is sumbong kabahin sa PNP Patrol Plan 2030 ubos sa Department of Interior and Local Government. Si Christine Gersero sa detalye. Sa katauhan nga dunay reklamo panginahanglan sa atong kapulisan ng Mati PNP, dunay bag-ong mga numero na inyong mahimong matawagan panahon sa emergensiya o bisan unsa pa mang panginahanglan ninyo sa tabang sa kapulisan. Gilusad sa Mati PNP ni atong Enero 29 ang ilang PNPE sumbong hotline pinaagi sa pagpaskil o tarpaulin sa ilang buhatan aron makita sa katauhan ng mga bag-ong hotline numbers. Kini subay sa PNP Patrol Plan 2030. Ang isumbong na plataforma naglakip sa mga official hotline sa PNP, social media accounts, SMS hotline ug email kung diin ang publiko mahimong mag-file sa ilang reklamo ug mga kabalaka nga nanginahanglan ug madali ang aksyon.
Gipadayag usab sa Department of the Interior and Local Government ang hingpit nga suporta sa bag-ong gilusad nga isumbong, Sumbong Mo Aksyon Ko. Naghinaot ang Mati PNP nga pinaagi sa isumbong musangput kini sa mas paspas nga pagsulbad sa mga krimen, balaod ug mas malinawong komunidad karon nga ang PNP mohimo sa mas aktibong baruganan sa pag-target sa mga high-value individuals, pagkumpiskar sa mga daghang illegal na droga ug pagpahigayon og barangay drug clearing. Kining tanan nagtumong aron mabalik ang pagsalig sa komunidad sa PNP pinaagi sa pagpakita nga ang mga personay hingpit na masaligan sa pagpenerbisyo o pagpanalipod. Sa laing bahin ng hatag ubugas sa mga street sweepers ang Provincial Explosive and Canine Unit Davao Oriental karong bag-o. Enero 30 nang hatag ubugas og mga bath towel ang mga personay sa PECO Davao Oriental sa mga street sweeper. Ang maong pagpanghatag ipangunahan ni PEMS Earl Lohico kauban ang iyang team sa PECO Davao Oriental. Kapin 40 ka mga street sweeper ang natagaan sa bugas samtang gatrabaho sayo sa kadlawon. Gawas sa bugas, mihatag sab ang PECO Davao Oriental ug mga body towels na dakong tapang pangsagang sa singot na dala sa init ug kahago sa mga trabahante. Matud pa ni PEMS Lohico, maong napili nila mga street sweeper natagaan tungod kay usa ang mga street sweeper sa mga modernong bayani sa panahon sa pandemya. Tungod kay sila ang responsable sa paghinlo sa kadalanan sa dakbayan sa Mati, hilabi na sa mga pampublikong lugar maskin pa man nga adunay risgo sa dala tungod sa COVID-19. Mi-sponsor si Mayor Michelle Nakpin Rabat og duha ka sakong bugas ug gawas pa niini kada bulan sab naghatag si Mayor Michelle Rabat og bugas sa PECO Davao Oriental. Dakong tabang ug dakong kalipay sa mga street sweeper na makadawat maskin og ginagbay lang ug dakong pasalamat sa bila na nakita sa PECO Davao Oriental ang ilang pagpaningkamot ug trabaho. Kini si Christine Garcero para sa Ang Mati Karon. Sa among pagbalik, 65,000 kamanok na harvest sa tuig 2021. Ethnic design sa kadalanan gipasigarbo sa katawhan sa Mati. Bagong atraksyon nga guwang-guwang ecotourism center hapit ng Ablihan. Kana sa pagbalik sa Ang Mati karon. Kinsa naman pud ka? Kinsa na pud nag-away nimo? Kanang mga bata sa kanto. Sige kog kantsawan na bako daw ko ma. Bako bago di ay ka ka straight ana imong lawas, mura gani kag nakorentehan sa ka straight ana imong lawas. Otro pud ka ma ba? Pero bitaw nak, ayaw na lang na sila patuli kay di man tinuod nang ilang ipanulti. Palayo lang sa ilaha, okay? Okay ma. Tama di ay nak. Nagsugod nagpamakuna ang City Health sa mga bata edad 12 hangtod 17 kontra COVID-19. Basin ganahan ka magpabakuna. Ikaw na lang baya walay bakuna diri? Sige ma, magpabakuna ko para luwas na tatanan dinhi sa atong balay. Bako di Jesus, ikaw na sunod pakunahan. Bakunahan na taka ha, relax lang. Okay na dong, isog man kayo ka, wag yud mahadlok. Salamat ma'am. Ramil Santi, ikaw na sunod. Dali na. Magpabakuna na ba? Katalawan ba aning bataa? Paisog-isog subang bata pero talawan di magpabakuna? Lingko diha! Hindi lang ko magpabakuna, mabima. Ma! Hoy! Balik din ni Ramil! Diyos ko ning bataan eh! Malipayon lagi ka, nak. Kadto gani bata midagan pagawas ganina, ma? Maugod tong sigig pangaway na ako. Mauba? Talawan man lagi to. Lagi, ma. Pagtuog yun bitaw na kung isog to siya? Maayon na lang na kay bakunado na tanan sa balay para makalikay na ta sa COVID-19. Kung ikaw edad 12 hangtod 17, pagpabakuna na sa pinakaduol nga vaccination site sa inyong barangay. Maabot na eleksyon sa mga politikong magpapili alang sa 2022 local and national elections. Busa karon semanaha ang pangutana, unsang ginapangita nimo na kinaiya sa usa ka kandidato. Tara ubani kami ug atong dunggon ang tubag sa katawhan. Kanang tinud-anay mo serbisyo o kanang dili pud siya pabaya ba sa unsa nga lugar, unsa nga syudad. Basta kay sinsiro lang siya mo trabaho. Ay sa ka leader, dapat
kuan siya. Unsa iyang ginasulti as kuan kung example magsulti sa platform niya. So dapat panindigan jud niya unsa iyang mga gusto mahitabo sa ka lugar or sa ka syudad. Kabalo mo dala sa kuan parehas ing ani diri sa Mati. Tapos kanang dapat daghan proyektor nga mabuhat o kuan kanang kabalo pud mo dala sa mga tao god. Kung kan mo may batason madulan or kadtong namang guy usahay nga kanang leader nga purus mga pasalig pero kining ang akong gusto gyud kini nga kinaiya sa leader nga pares karon nga sa tuwa nga kung administrasyon kung unsay gyud kinahanglan nato naa na yun nato kita kita kinaiya nga akong gipangita sa usa ka leader ang naay Ginoo sa kinabuhi og kining dili personal interest og kanang makit-an gani nimo sa gawas maski walay election nga kabalo pud man agad. Ayo lang ang kuan dagan sa panahon nato diri sa atong Pilipinas. Og kanang magkuan pod magsinabtan ay mga tao sa tuang bansa ba kay aron dili magkagubot-gubot kaya magkaisa kay tanyo tanan. Anong buwan ka nga makakamal? Anong anuol ni? Akamal nga mukha niya yun? Ano ba? Ang kuan ka nang matinabangon, kanang kung naay mga kuan sa mga tao, problema, maduulan sila. Og mo ka na nagkadaiyang tubag sa mga matinyans kalabot sa atong pautana karong semana ha. Hirimduman ninyo pirmi nga ang pagpili sa usa ka leader usa sa inyong katungod isip Pilipino. Apan kini nga katungod dunay usab kaubang obligasyon nga siguruhong sakto ang mga leader nga atong piliun ug dili magpasilaw sa kwarta. Ubanin na usab kami sunod semana diri lang sa Matinyans on the Street. Kini si Christine Garcero, Amping. Kamot sa lokal nga panggamhanan sa Dakbayan sa Mati, inubanan sa kooperasyon o pagpaningkamot sa mga mag-uuma, miabot sa 65,000 ka mga manok ang na-harvest dinhi sa Dakbayan sulod sa tuig 2021. Si Andre Apelo sa detalye. Mikabat sa 65,500 ka mga manok ang na-harvest pinaagi sa poultry production na programa sa Mati City Agriculture Office alang sa tuig 2021. Ang poultry production na programa sa City Agri nagsugod kaniadtong Enero 2021. Gipahigayon ang information drive nga gilangkuban sa mga integrators of farmers aron kaisgutan ang proseso alang sa nihiusang poultry production. Ang tumong sa maong programa, makasupply og manok og mahatagan og panglabuhian ang mga poultry farmers sulod sa Dakbayan. Usa sab ka tumong niini mapababa ang presyo para sa mga konsumante. Adunay unom ka mga farm sa poultry production na nahimutang sa mga barangay sa Don Enrique Lopez, Mayo, Bubon, Sainz ug duha sa Don Martin Marundan. Ang matag farm nagaproduce og halos 8,000 hangtod 10,000 na mga manok na mao'y ibaligya sa mga integrators. Muabot og 28 ka-adlaw bago mabaligya sa mga integrators ang mga manok na mutimbang og 1.4 hangtod 1.6 kilograms na mukantidad og 85 pesos matag kilo. Matod pa ni Romel Avance, Operation Chief sa Poultry Production, padayon ang pag-produce og manok sa mga growers apil na pod ang pagpatukod sa dressing plant sa Dakbayan. Sa pagkakaroon, ana-ana sa 60% ang pagtukod sa maong planta o posibleng mahuman kini karong Abril 2022. Nagdahom ang Mati City Agriculture Office na daghan pa silag katabangan ng mga farmers ilabi na nga hapit na mahuman ang dressing plant na maghatag og oportunidad sa pagtrabaho. Kini si Andre Apelo para sa Ang Mati Karun.
Gipas si Garbo sa katauhan sa mati ang mga ethnic designs nga ilang nakitaan tunga sa kadalanan nga proyekto sa lokal nga panggamhanan ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpilrabat. Ang mga disenyo na hisubay sa usa ka ordinansa nga nagmando sa pagbutang sa mga lumadnong disenyo ngadto sa mga pampublikong infrastruktura sulod sa Dakbayan sa mati. Si John Ilahas sa detalye. Garbuso nga gipanghambog sa usa ka matinian ang streetscape human gipicturean ug gipost niya kini sa iyang Facebook account. Sumala pa sa post ni Dayan Chavez, giganahan siya sa disenyo sa Center Island tungod nagrepresenta kini sa kultura sa Mandaya. Ang post niya ni usab og 909 ka mga reaksyon, 128 ka mga komento ug 492 ka mga shares. Tungod na wili gayod ang mga netizens sa disenyo, dili lamang ang mga Matinians, apan usab ang mga turistang nakakita sa mismong post. Quote and quote, "It represents the culture of Mandayan tribe." End of quote. Mao kini ang gihimong caption ni Chavez sa iyang post tungod nihibaluan nato nga kadaghanan nga nagpuyo diri sa Dakbayan gikan sa tribong Mandaya. Ang maong disenyo giaprubahan mismo ni Mayor Michelle Lakpilrabat kauban ang City Engineering Office. Base sa City Ordinance No. 468 Series of 2021 nga giaprubahan ni adtong Marso 16, tuig 2021, gimando ang pagbutang sa Mandayan nga disenyo sa tanang pampublikong infrastruktura ug mga pangturistang establishmento sa Dakbayan. Kini alang usab mas mapalig-on pa ang kultura sa syudad sa mati. Gawa sa mga disenyo sa Center Island sa kadalanan, gikawilihan usab sa mga Matinians ang namahimong disenyo sa gate sa Mayor Francisco G. Rabat Mati Park and Baywalk tungod sa Mandayan accent usab ni ini nga disenyo. Maong hangyo sa tanang Matinians nga unta magpadayon ang mga susamang proyekto sa City of Mati LGU aron sa pagpreserba sa kultura ug sining sa Dakbayan sa Mati. Kini si John Ilahas alang sa Ang Mati Karon. Nahuman na ang konstruksyon sa City of Mati Environmental and Ecotourism Center sa Guangguang Mangrove Sanctuary nga mao'y pinakabag-ong atraksyon dinhi sa Dakbayan sa Mati. Atong bisitahon ang CMEEC sa report. Natapos na ang konstruksyon sa bagong City of Mati Environmental and Ecotourism Center kun CMEEC nga gipaningkamutan sa lokal nga panggamhanan ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpilrabat. Ang CMEEC nahimutang sa sitio Guangguang, Barangay Dahikan ning Dakbayan sa Mati. Nasugdan ang konstruksyon sa maong proyekto kaniadtong Hulyo 29, 2020 og nahuman kini kaniadtong Hulyo 2021 nga adunay budget nga 15,045,072 pesos nga nagikan sa Department of Budget and Management kun DBM. Ang Guangguang Mangrove Park naglangkob sa usa ka ektarya nga CMEEC og duha ka gatos ka ektarya nga Guangguang Mangrove Forest. Kini nga parke kabahin sa Pohada Bay Protected Landscape and Seascape nga gideklara isip protected area pinaagi sa RA 11038 kon ang Expanded NIPAS Act. Daghang species o klase sa bakhaw nga dunay mahinungdanong papel sa kalikupan og socio-ekonomikanhong aspeto. Nagsilbi kini nga lugar nga pangitlugan sa lain-laing klase sa isda og invertebrates og maoy tinubdan sa panginabuhian sa mga komunidad. Kini nga mangrove park makatabang usab sa pagmintenar sa maayo nga kalidad sa hangin og sa tubig tungod kay kini usa sa mga carbon sequestering forests sa syudad. Ubos na ining public open space nga proyekto, sugdana ang pagtukod og mga pasilidad alang sa edukasyon og kalingawan. Usa ka 333 meters nga environment friendly boardwalk nga adunay mga resting areas ang gidisenyo og i-install pag-ayo aron masiguro nga walay mangrove nga maputol. Magsilbi kini nga pagpadayon sa naglungtad nga 50 metros nga boardwalk nga nagtukod pinaagi sa pondo sa DENR. Gawas ni ana kini nga proyekto naglakip usab sa rehabilitasyon sa tulo ka kasamtangan nga mga picnic huts, pagtukod sa duha ka dugang nga mga picnic huts, pagtukod sa mga pampublikong kasilyas og perimeter fence. Kini nga proyekto mainampingon og tinuyo nga gidisenyo alang sa kinaiyahan og mga tao nga nagsiguro nga ang tanan nga mga parte ni ini madungagan sa pagpanalipod, pagkonserba og pagpauswag sa mangrove ecosystem. Pinaagi ni ini nga buluhaton na ang sudad makahimo sa kusganong pagkonserbar sa marine ecosystem nga naghatag og mga butang og serbisyo sa marine environment og sa mga tao sa Mati.
Ang kinaiyahan angay gayod natong ampingan tungod kay gawas sa nagsustinar kini sa atong kinabuhi, nagadepende usab dinhi ang panginabuhian sa kadaghanan natong matinyan tungod sa turismo ug agrikultura. Busa ang lokal nga panggamhanan ginasiguro gayod na bisan pa man og dunay mga kabag-uhang ginabutang sa mga lugar aron mas makadani kita og mga turista, mas palabihon gayod ang pagsiguro nga kaprotektahan nato ang kinaiyahan. Ani ang atong COVID updates og ordende. Kotibo, apil na ang mga aktibidade sa atong halangdong Mayor Michelle Lakpil Rabat karong simanaha. Ang atong mga pinakaulahing balita gikan sa City of Mati LGU. Ako si Sirlene Priscillas Cabanit o bani kami sunod semana matag Sabado dili lang sa Ang Mati. Karon hinumduman tamayo matinyan sa aber unan na pagsulay awon gayud paglaom kun kita magatinabangay.